nagutom, nagmerendal. I'm presence of mind. Magal. Nagsit Ano naman yan, Mi? O nasa gilid kita ha. Luway-luway kang batas mo, pasiring ka tulos May dyan. naglalakaw dyan, mo. Masabi niya. Sige, sige. May kotse. Nakapreno ka. Oops, nalaog yan. Paino ito na yan. Nakatras pa yan. Ang araw kaya naman ang papraktisan pa hindi man sa tuya. Anda na ba kita sabing alat naman yung Ini-imagine. Sige na, loy-loy na kita. Loy-loy lang. Pasiring ka dyan naman ni Bella. Yan. Pag araw ka ninyo kayo sa mga, bawi lang. Yan, sige. Okay. Okay na bago. O dyan, pag nagbaba kita dyan, alalin yung pre. Araw kitang ginagibo mo sa bago. Bababa kita hindi? Dahil duma. Bagaham baga to. O tapos dahil mo dyan pagsara sa may mangga. Iling sa side mirror. Umaya man ang tataw-taw. Magkamamanggan baga yan o. Hirak mo kang auto. Yan. Okay. Brake. Alalay. Yan. Alato na magbaba ang auto. Luway-luway. Pak. Pak. Ano, diretso na kita? Sige na. Tayo di pa kita hindi nakaagi sa bago. Uy, di mo binidyo. Ang ari. Iyo yan. Binidyo mo. Pre. Munyan. Daong-daong ka nga ni. May bago na kitang driver. Atad mo ko sa pila. Alalay pre na. Ini kung mamimintin mo ni yung araw ka ni yung pag drive, makakanood ka man tulos. Matik. Araw siya ka na ako nangaangkutan mo. Atali man nga na yan. Atali ka pumundo ka dyan. Atali man yan. Uy, hindi ka magbutas. Ano, ginagaranot ka na mag-ama aircon naman kita? Hindi. Okay lang. Yan. Araw kayo kaya na ba kang sarong auto? Ay, sarong kamot. Oh, alalay. Ta intersection, alalay. Alalay lang yan. Sige, go. Pag intersection M, automatic ang minor mo. Lalo pataba, go ka. Yan. Pag okay na, clear. Go. Yan. Maano niya sa Manibela dyan, tama. Girl kita kay di ano. Nasa kabukidan, rap roading. Oh, pag-araw kayo ilong naman dyan sa tinampo. Yan lubak. Duman dahil managay lubak. Taw-taw ka duman no. Side mirror, check. Tabaka ikaman auto sa likod. Umayo, bawi. Hindi kita sa mga labot. Yan. Masusod ka sa maing labot, mairo-iro siya. Yun na baga. Kuhaan mo na isipig-agihan ko. Oh, may motor. Ako nadadangog. Diretso lang. Diretso lang. Diretso lang. Tapos siya na lang ang ma-adjust kaya. Basta layo mo siya pag-bakyon dyan sa inaagihan niya man. Pag ako nakadrive na para kurang ako. Woohoo! Woohoo! Ako pa. Lubog ang tinampo. Ah. Oy. Motor. Pasain mo po sa Siyempre. Bilang. May luak ba katulog din? Maya na. Nagyanta na. Tapalan. Pag dyan sa hump, magas ka dyan kadikit sigurado kaya. Napando niya. Alalay lang. Gas, brake. Alat lang. Hindi mo na. Alat mo nang magtama siya duman. Baka aday naman. Oh, kung ano mo rin di sa Mickey Alex ang ano, maarog ba kita kanya dito? Mayo sa likod. Alat, ipre na mga nagdi. Mayo sa likod ta.
Preno mo nga naligdi. O yan, may motor. Ma-cross the bridge yan. Ako na ang maklao. Iyo, shoot mo na dyan sa ano ta. Naili mo na bagang dumang tinampo baga dyan. May duwa na bagang tinampo dyan. Lili mo na sa likod kung may motor. Kung pakliron mo muna, Ayo. ipapabelo ka. O sige, luway-luway. Paano mo na muna? Kundi nakabitiba nga kita. Auto yan, motor. Motor. Dahil mo iling tayo ang nagdi. Di kaya rin. Or naglaog. Hindi, yaon. May man. Yaon yan, o, nasa grass. Ay, kaila yan naman na yan. Pag yun tamo, nangarig na ka. Ano? Well, Tagilid ka kita. inuman. O sige, luway-luway. Kaya mo yan, luway-luway lang. Aray pa man to ng motor. Ang pagkakantukin, kakanton mong ano to. Saka mo, sige. Sige. Ano? Sige. Luway-luway. Paano kung dahil makalaog ang... Naili mo na bagang, sige lang. Oh, bawi. Sige. Sa preno ka mag-alalay. Op. Duman. Bawi. Okay. Sige. Bawi. Igdi. Yan. Sige pa. Kadikit pa. Dito. Diyan. Break. Yan. O yun na. Diretso na kita. Loy lang. Estimate mo na lang yung takawan na dahil maabuto. Dikit pa. Op. Handbrake. Drive neutral. Reverse park. Alright. At digdi na po nagtatapos ang samuyan. Suba agad ako ng gahay. D1 kang driving lessons. Nervyos. Sana si Mahada na may mano din man kamo. Ay, ako naman daw. Disclaimer, bako pa akong professional na si instructor. Ako naman daw. Baka saralaan sa ko yung tinokdo pero nakanood Singaw. man. Okay. Bye-bye.